Sunod akong gituko dito sa lugar sa lungsod. Ang natupog ang halin na ay mga CCTV. Gamay na kong negosyo mo at law bilang kalibo. May 5 ako ka-auto, regalo sa akong lolo. Kung ang adlaw mo sa kagabhion dayon putik yung aplihan dayon ang aircon para nindot ang pagkatulog. Inag-abot sa kamtagon mo, alarm ang akong cellphone. Oras na sa akong pagbangon, mamainit dayon kong litson. Kung dayon ako nagminyo gamit yun nga tinuyo kang mabikinigahan kang dati nga suko. Ang tinuyong gamit nyo ginigkanan nga desis kay ilang kagustuhan. Sila rapoy pakastuhon. Among kasal pinamong kagaihaw kabaw baka. Ang among mga bisita mga senador kongresista. Kay kami kinasal na mangandam akong asawa. Kay kung kami maghanimun na siguradong mga luya. Ang adlaw mo sa kagabhion dayon puting yung aplihan dayon ang aircon para nindot ang pagkatulog. Inag-abot sa kabuntagon mo, alarm ang akong cellphone. Oras na sa akong pagbangon, mamainit dayon kong litson. Sa gamay na kong mansyon, wako'y laing mabuhat. Magpamassage ako sa bedroom masahista. Hagwa-hagwaon